Ngayon guys, papunta kami doon kina Ariel, doon sa asawa ko guys. Tapos kasama niya yung anak ko. Hanapin namin guys kasi maghatid kami ng kanin tsaka yung ulam na nabili niya kasi wala pa daw siyang paniudto. Ayan guys, kasama ko si Chacha. Ito yung ano namin, ihatid. Kompleto na yan guys, may kanin, may ulam. So ngayon, hanapin namin kasi nag-ano sila, ng airgun sila guys sa Kahumayan, kung saan sila banda ngayon. Hanapin natin. Asa na ka sila badapit karon no? Papunta kami guys sa Kabasanan. Kasi hanapin namin kung nasaan na ngayon si Ariel. So ngayon guys, papunta na kami ni Chacha. Sabi ko kay Chacha, wag na siyang sumama. Ingon siya, uban gid kuno siya. Uban gid kuno siya. Inko ayaw na kay dali raman. Maghatod lang ah. Sayo-sayo pa man, mauban gid siya. Hanapin namin si Ariel guys kung saan sila banda nag airgun. Sabi ng isang pamangkin ko, malayo daw yun sila nagpunta, malayo. Ay murag ayun oh. Oh nandoon dahil dito din na silang bibi mamalhin no. Asa mo agi na silang Ariel cha? Ha? Mato siguro sa Kevin. Coral man ito guys. Saan kami nito mag-agi? Dito. Ito tayo. Oh my God, nauna ng mga aso. Asa ka sila Ariel? Ayan, dito tayo dadaan guys. Dito. Ayan, kasi pwede pa ditong kanang mulakyat. Ayan, aray. Aray, aray, aray. Hindi. Hindi. Hindi lang siya. Ito yung taning. Cha, ito yung dala namin. Sige cha, labang. Labang, gogo. Gusto man siya mauban, no? Sige. Oh, marami si Minyang. Oh, di ba? Oh, cha, oh. Uniti cha kay akong tarungon ning akong sintokader ning tripod, oy. Ngayon, guys, hanapin namin doon si Ariel sa malayo, guys. Kung makuha ba natin kung nasaan na sila. Saan kaya sila banda? Be! Asa sila, be? Be! Ayun guys, oh ang mga bata. Yun ang mga pamangkin ko guys. Nandoon yan sila, malayo talaga. Ayun, si baby nagtugway sa baka. Asa na ka sila? Si Ariel. Be! Be! Aljen! Ay, tara ay! Aljen! Ayan, ayun na sila guys. Puntahan natin, ayun. Aljen! Ayun guys, nahanap na namin sila. Ayun, nakita nyo yan guys, si Aljin. Ayun, maliit. Ayan. Tapos si Bibi guys, ayun oh, naglakad. Malayo pa dito guys, kasi nag-ano yan sila, nag-airgun yan sila. Nakakuha na mo langgam na? Ha? Nasira daw yung chinilas niya. Oh, sige. Ngara ka lang. Ngara ka lang. Ayun guys, oh. Ha? Tito Dudong? Ayan na si Aljin guys. Nasira daw yung chinilas niya. Oo, baba gini. Ay man. Ay, naputol. O, pag tiniilang isa, isa na imong tili. Isa. O, kuha na nga tuta ka papa ni mo. Sige, go na. Andi ako data. Upo, sige, una na siya. Andi. Upo, andi ako. Inawat ako pa kay na ikanon dala si mama. Ato ah. Ali, ay ito yung dinaanan namin guys, kahon. Sige na, go. Sige. Palangga. Wata may kanagdakog kanon. Tawgas papa, tawga. Tawga. Ngari o kay landong. Limpyo ngari. Sige go. So di ba? Nandito na kami guys. Matunok daw si Aljin kasi oh. Dali ka baba. Baba ka katita? Ako idacha. Una ta. Hindi. Ayaw lang. Baba lang.
Baba daw. Sige, baba daw siya guys kasi matunok daw siya. Sige na. Ugo na. Tawgas papa ni mo. Ngari na lang o mga on. Tawga. Sa may saging taw. Nga to siya lakaw. Sige. Oh, si Cha-Cha guys, pagod na. Kasi masakit yung ngipin niya guys. Yung ulod-ulod, yung dali. Kaluoy naman, dali. Marakong nag-ani. Magay kabalo ka, Aljin. Dada mo lang kipi-kipi. Mulang, ako da, Cha. Ako da. De. Ayun na lang. De. Alang, gani ako. Bugat si Aljin. Asa pa taagi? Diri. Ayan. Okay. Kaninang tubig mo, Cha. Ayan, guys. Dito kami sa Kabasanan kasi nagdala akong pagkain. Ayan. Grabe. Ang layo na dito. Ah. Dali. Patay na po ni kalulon imo ha. Gagit kita pa. Tahi. Mga kipi-kipi nga ito lang. Ambak. Na guys, nakarating na kami. Tapos ngayon, ihain ko na tong dala ko guys na pagkain kasi kakain na si Ariel. Cha! Ayaw mo diya, Cha. Kay dugay na naknara. Dali mo nga rin. Kay basid na yung mananap. Dali na nga rin. Mo doon na ilang gibaylayan. Ito guys, tinulang ano to, isda. Tapos, ngayon, nakalimutan ko yung yahong. Tapos, ito yung binili ni Ariel na ulam. Nadala niya guys, galing sa biyahe. Tapos, ito, meron tayong buongon. Dinala ko na lang yung binalatan ko guys. Tapos, ito naman yung laman loob na binili niya rin. Alden! Dali na, Cha! Kaon diri, Cha! Tapos guys, may kanin akong dala. Ayan, bagong saing yan. Jin! Cha, dali na, Cha! Si Cha-Cha, di po maminaw na pasinugda. Ito na guys, kakain na kami. Ayan. Ang kanin namin guys, pula. Aljin! Si Cha-Cha po. Alam na naka naman mo diha. Aray. Ang bata. Ito guys, wala namang ibang plato, isa lang. Ito na lang yung takip ng kaldero. Kasi dali na siya. Ito. Dili ah. Dili. Kaon dili oh. Dili oh. Dili oh. Isa na na. Ay! Tanda oh. Ika mo kaon? Dili. No. Oh, uno. Watch di ay ka. Di. Oh, nako, dali na. Ibang baka. Na si Bibi. Human na siguro sila po. Andi, wash. Wash. Nagkagad dira guys, sod. Magani ditindi ha. O kaon Aljin. Nagkagad guys. Mana mo be? Sit down. Ay pa. Asa pa man mo paingon? Wato pagurahan. Waga.